2 Mga Hari 4. Unya, ang asawa sa usa sa mga propeta miadto kang Eliseo og miingon, patay na ang akong bana ug nasayod ka nga mahadlokon siya sa Ginoo. Apan aniya ang tawo nga iyang nautangan og salapi aron pagkuha sa duha ko ka anak aron iyang ulipnon silbing bayad sa utang sa akong bana. Si Eliseo miingon kaniya, unsa may mahimo ko alang kanimo? Unsa may butang nimo didto sa balay? Og siya miingon, wala, gawas sa usa ka gamayng tibod nga lana. Unya si Eliseo miingon, lukpa ang tanan nimong mga silingan og panghulam og mga basiyong kasudlan og lana kutob sa imong mahimo. Apan sulod kamo sa lawak, ikaw ug ang imong mga anak. Panira kamo sa pultahan og sudlig lana ang mga sudlanan. Inig kapuno sa usa ka sudlanan, ilain kini. Busa mipauli ang babayi og nanira siya og ang iyang mga anak. Samtang nagbukbo siya, gihatag sa iyang mga anak kaniya ang mga sudlanan o gisudlan niya kiniglana. Sa dihang napuno na ang mga sudlanan, siya miingon sa iyang anak, hatagi ako laing sudlanan. Ug ang anak mitubag kaniya, wala na'y laing sudlanan. Unya, mihunong pag-agas ang lana. Gisuginlan sa babay si Propeta Eliseo o si Eliseo miingon, hala, ibaligya ang lana o bayri ang imong mga utang. Ang sobra niini makabuhi na kaninyo. Usa ka adlaw niana si Eliseo miadto sa Sunam, diin nagpuyo ang usa ka babaye nga dato. Giagda siya sa babaye sa pagkaon. Busa matag-agi niya niadtong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babaye aron sa pagkaon. Ug ang babaye miingon sa iyang bana, nasabot ko nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi, usa ka bala ang tawo. Maghimo kita gamayng lawak didto sa atop, ug butangan ta kinig higdaanan, lamisa, lingkuranan, ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw niana mihapit ang propeta og misulod sa lawak ug mipahulay didto. Unya miingon siya kang Gehasi nga iyang sulugoon, tawga ang babaye. Og sa diha na ang babaye, si Eliseo mayon kang Gehasi, pangutan-a siya kung unsay atong mahimo kaniya agig balos sa iyang nahimo kanato. Aduna ba siya'y buot ipasulti ngadto sa hari o sa pangulo sa kasundaluhan? Ang babay mitubag, hamugaway na ako sa akong kahimtang dinhi, uban sa akong kaugalingong katawhan. Si Eliseo miingon, unya, unsa may mahimo nato alang kaniya? Sige Gehasi mitubag, wala siya anak o tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siya balik. Sa diha na ang babae, si Eliseo miingon, sumad karon magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babae mitubag, dili, propeta sa Dios, ayaw akong tiawi. Apan nanamkon ang babae og nanganak og lalaki sa gitakda nga panahon sumala sa gitagna ni Eliseo. Sa pagkadako na sa bata, miadto siya sa iyang amahan nga didto sa uma uban sa mga ngani, ug miingon siya sa iyang amahan, sakit kaayo ang akong ulo. Ang amahan miingon sa iyang mga sulugoon, dad-a siya ngadto sa iyang inahan. Busa gidala ang bata ngadto sa iyang inahan. Gipalingkod ang bata diha sa paa sa inahan hangtod pagkaudto og unya namatay.
Unya misaka ang inahan o gipahigda ang bata sa higdaanan sa propeta sa Dios o gisirhan niya ang pultahan o migawas siya. Unya gitawag niya ang iyang bana o giingnan. Padad-i akog usa ka sulugoon o usa ka asno aron makaadto ako pagdali sa propeta sa Dios ug makabalik dayon. Ug mingon ang iyang bana, nganong moadto ka man kaniya karong adlaw? Dili karon bag-ong subang sa bulan o adlawng igpapahulay. Mitubag ang asawa, mahimo ra. Unya kimunturahan niya ang iyang asno o giingnan ang iyang sulugoon. Pakusgag lakaw ang asno ayaw pahinaya gawas konsultihan ko ikaw. Busa mipanaw siya o miabot siya sa propeta sa Dios nga didto sa bukid sa Carmel. Sa pagkakita ni propeta Eliseo nga nagpadulong kaniya ang babayi, giingnan niya ang iyang sulugoon nga sa Gihasi. Tan-awa, nagpadulungan hi ang babae nga taga-Sunam. Sugata dayon siya og ingna. Kamusta ka og ang imong bana og anak? Ang babae mitubag, maayo raman. Apan sa pag-abot niya sa atubangan ni propeta Eliseo miluhod siya og migunit sa tiil sa propeta. Unya miduol si Gihasi aron pagbitad kaniya. Apan si propeta Eliseo miingon, pasagdi siya kay nag-uol siya pag-ayo ug wala ako tug-ani niini sa Ginoo. Unya miingon ang babae, gihatagan mo akong anak, bisag wala ako mangayo ug karon mao hinuon kini ang gidangatan sa bata. Si propeta Eliseo miingon kang Gihasi, dali dad-a ang akong sungkod ug lakaw dayon ngadto sa balay sa babayi. Kung may ikasugat ka, ayaw pagtagad kaniya. Kung may mangayo kanimog katahuran, ayaw siyag tagda og itapion ang akong sungkod sa nawong sa bata. Unya miingon ang inahan sa bata, ipanumpa ko sa kanimo ug sa Ginoo nga dili gayud ako mulakaw kun dili ka muuban. Busa mikuyog si Eliseo sa babae. Naguna si Gihasi o gitapion niya ang sungkod sa nawong sa bata, apan patay na gayud ang bata. Busa mibalik siya aron pagsugat kang Eliseo o giingnan niya siya. Wala mamata ang bata. Sa pag-abot ni Eliseo sa balay, nakita niya ang bata nga nagbuyod sa iyang higdaanan nga patay na. Busa, misulod siya o gisirhan niya ang pultahan o nagampo siya sa Ginoo. Unya, gihap-an niya ang bata o gitungod ang iyang baba sa bata. Ang iyang mata sa bata o gitapion usab niya ang iyang kamot sa bata. O samtang gihap-an niya ang bata, nanginit kini. Busa, mitindog si Eliseo og nagpaso-paso sa lawak. Unya mihapa na usab siya. Miatsi ang bata sa makapito og mibuka sa iyang mata. Unya, gitawag ni Eliseo si Gihasi o giingnan. Tawga ang inahan sa bata. Busa, gitawag ni Gihasi ang inahan o miduol siya kang Eliseo. Giingnan siya ni Eliseo. Asaha ang imong anak. Miduol ang inahan sa bata o mihapa sa atubangan ni Eliseo. Unya, gialsa niya ang iyang anak o migawas siya. Si Eliseo miadto na usab sa Gilgal o sa dihang may gutom niadtong yutaa. O samtang gitudloan niya ang usa ka pundok sa mga propeta, giingnan niya ang iyang sulugoon. Itak-ang ang dakong kulon o pag-utan alang sa mga propeta. Ang usa kanila miadto sa uma aron pagpanguhag utanon o nakakaplag siyag ihalas nga kalabasa.
Nagkuha siyag igo niyang madala. Iya kining giad-ad o giutan bisag wala siya makailan niini. O gihukad nila kini aron kanon. Apan samtang nangaon sila naninggit sila. Propeta sa Dios makahilo kining pagkauna og wala sila mopadayon sa pagkaon niini. Si Eliseo miingon, pagdala nga ri og harina, o gibubo niya kini sa kulon og miingon, sukara kini aron inyong kanon, og dili na kini makahilo. Sa laing higayon, may tawo nga gikan sa Baal sa Lisa, nga nagdalag 20 kabukpan, nga hinimo sa sibada, nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo maingon kang Gehasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa 100 ka tawo. Apan mingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tawo. Nangaon sila ug may nasalin gayud sumala sa giingon sa Ginoo.